Mga kabaro, may buntag mga kabaro, no? Padulong mi sa South Cotabato mga kabaro, no? Nya. Eh dito yung mga kalag-kalag mga kabaro, no? Nya kuyog na mo si K9. Oh. Saan na? Kuan man. Ha? K9. Hey. Putangan na di ang kanang ilang ulan di ba? Ha? Ulan ang ulan ang nasa kuto. Dito sa likod din. Biasa man. Hey. Ang ilaw yung dala pag ulan kadang ulan dito. Kadagag ulan. Oh, oy. Kadang ulan dito. Driver na maros papa mga kabaro, no? Na Papa Jun. Hoy. Kuan naman ka nga ikaw mag-drive sa ka. Di pilihan na rin papa. Si papa lang sakay. Ipapanidaan pa na ako pa ang iyang kuan ma. Ang op. Sama na oy. Nga struggle man si Kinay. Tari. Daga. Sa convenience ng 5 rupees ko. Kaya kabaro no, mabalik lang yung mga kabaro no og si Kinay. Asa man gipangita nimo si May ni magipangita. Na maro balik lang ko. Mga kabaro na, ko sa kuan mga kabaro. Ako sa South Cotabato mga kabaro, sa lugar sa kuwang gangan mga kabaro, no? Donald! Donald! Hey Donald! Kamusta man? Donald! K9! Tara mga kabaro. Uy! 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 Ayaw ginain. Hop! Biden! Biden! Dili Biden! Hindi ko nakik Biden mo. Hey! Grabe yung ito mga kabaro, no? O sige, oras nagikan mine? 8. 9. Oy! Biden! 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 Nya mga maron. Asa itong dalan sa ilang malungkad na. Marguso. Lagkan lang gyapon manok sa papa mo. Ano? Ganyan po manok ba? Ari! Ari! K9! Oops. Uy! Kabaro. Uy! Mga manok mga kabaro. Oops. May sabong mga kabaro, no? Oops. Hello! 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 Tara! Hello! Baro, no? Laag ka din mga baro, no? Kung di siya sarado. Ay, wala. Open siya. Oops. Karon lang may abot mga kabaro, no? Ug sa karon. Uy. Nag-agas man yung tubig diri. Nag-leaking siguro. Okay. Nag-leaking siguro diri yung tubig. Okay, sarado man mga kabaro. Balik ta, no? Muna manukan sa ugangan mga kabaro, no? Sa karon. Oops.
Kainom do mo to kong first vlog mga kabaro no, nangipo mi diri og talong. Talong mga kabaro no. Karon. Saramain. Uy. So sana. Uy, namatay na dito diling-diling dayo. Dakuan ang baydin mo eh. Dili na siya basta-basta makuan. Nagalado. Halibang main? Nalibaw. Tayo ko rin. Basta na. Dakuan ang baydin eh. Dakuan na niya mo eh. Naluwas ka mga kabaro eh. Donald! Donald! Uy! Dali! Dali kinain! Dali! Dali! Dali kinain! Kinain! Dali! Kinain mga kabaro. Kinain! Naglag na kinain mga kabaro. Dali kinain! Kinain! Dali kinain! Tara! Oop! Taon-taon po sila mama. Akong ugangan rin mga kabaro makabalik kay nagpatrabaho sila dito sa ilang balay sa Turil mga kabaro no? Oops! Kinain! Uy! Uy! Unsa rin puli day tanong day diri adi ay? Uy! Dali, kinain! Kinain! Ah, gipulihan nagtanong. Hi Koy! Mayad na hapon Koy! Unsa gipuli tanom Koy sa palya? Unsa gipuli tanom? Nang pipino? Pipino gya, pipino. Ara na bunga? Ara na? May pa. May pa. Ha? Sigarilyo kadag ko. Daw sigarilyo kadag ko. Pero okay na eh. Dili na si ano? Ikaw na start re? Tapos kami naman nagkakila. Kaya kilahan na. Ah. Gabot ni si Lolo? Oh, subong lang. Kinain. Grabe kadako din no. Ano na dia basakan na. Mga kabaro. Pila pa na kabulan o sa maharbis loy? Mga ano? Mga kapusan. Gilisdan og mga kabaro, gilisdan og ano, gilisdan pipino no ang katong kuan ampalaya diri na mga kabaro. Mga kabaro. Gilisdan nagpipino mo mga kabaro ano, wala na tong palya no. Og sa karon mga kabaro. Kinain. Kina. Selamat ah. Kinain. Balongban si Kinain. Si Kinain no mga kabaro no balongban. Uy. Ano ko di balay na gitara o dayo. Kinain. Kinain.
Ayun mga kabaro no. Parang sana may dito ni Mrs. mga kabaro no. Siguro mga kabaro no sa isa katuig katulo may mag-anhi dito ni Mrs. mga kabaro no. Ay mga silingan ng mama dito mga kabaro. Ay kinain! Bawal diri. May pa si Biden no, gay electric fan si Biden no. Unsa naman wala tulong palong ang electric fan ni Biden? Ah. Kung hapon, init lay kayo. Ako meron pa. Sige kini. Ay, Tadi kinain. Tadi. Hey. Kinain. Kinain. Tadi. Hey, may hapon. Magani, mayad yan ako yun. Ta. Sige kinain. Kinain. Karon lang may mga kabaro no. Nya. Uy. Kita naghanag sili mga kabaro. Ang harvest siguro tag sili mga kabaro no. Kuwatag sila mga kabaro no. Na mga kabaro. Pero daghan na sa sili. Nya. Dagang kay ginog harvest na to mga kabaro no. Oops. Harvest na to ni sili no. Harvest tag sili. Hindi mo kaya halang? Sayang magud ang hinog. Tawag mo to dyan. Oo. Ato ang harveston. Ay, Kaya hindi nga di ang barbit ka. ay di na kuano? Ha? Kining ya, pareho lang ko sa Nigo ya biya. puta mo lang di. Ha? Nigo. Tapo lang di. Harvest ko sili. Ulo ko dali mo. Sayang man ang luto. Ta. Harvest ko sili mga kabaro no. Ya. Sayangan mo po mga kabaro. Na mga kabaro. Pwede nagana mga kabaro. Dahil hinog. Ya. Sayang man siya kay baik bisa mga kabaro no. Tandaan niyo. Ay ba siya butang og kuan mga kabaro no. Butang og ang suka good ya, butang agluya, ahos. Mga kabaro. Kaya nangadaot sa mga kabaro no. Kung dapat harbison yun siya mga kabaro kay madaot siya ba. Ya, oy kinain dili na kauno na, halang kay na kinain. Dili ka magkaon na. Tapos ni siya mga kabaro kung naa kay kuan. Kay ingon akong kuan. Ugangan. Kini nga sili. Kini mo diri kaunon mga kabaro. Kini mo diri kaunon kini nga sili mga kabaro no. Siguro mga kabaro no, dili nato siya maharbistanan. Tabo mga agi mga kabaro kay ilam gumbala ini daplin o daplin kasada mga kabaro no. Nya. Atis wala mga kabaro no, makukuhaan nato ni gamay ang ilang sili. Pa, diin motor mo pa. Ha? Diin ang motor mo. Ang likod. At least mga kabaro no, sayangan magkumagtanaw mga kabaro. Dagang eksili ba? Nya. Sa Davao ni. Hindi mahal sili ba Davao mga kabaro no. Samtalang diri ah. Mga kabaro. Sili.
naghanag sili. Yan napasagdan siya mga kabaro no. Yeah. Sila mamangod. Wala sila diri pilang adlaw, or siguro bulan mas siguro sa Davao siguro nagkuan kay papa mo gud nagipatrabaho ba. Karon may tabo. Ay shout out day ko no sa ko ang nagpa-shout out nga mga amigo no. Sila ma akong gi-service sili ma. Bala ka daw. Sayang manggod. Naka, hindi mo na pang harvest harvest na. Sayangan ko sili. Shoutout din ko no sa tanan nagpa-shoutout no mga amigo na to diyan no sa Davao City. Shoutout sa inyo no, dili tanan ta mo isa-isahon kay daghan mga kayo. Ug daghan salamat sa inyong suporta mga kabaro no. Karon mga kabaro na ako diri sa kuan, na ako diri sa Barrio 1, Banga, South Cotabato mga kabaro no. Lugar sa kuan ganyan. Yeah. Daplin galing ko mga kabaro. Daplin kayo o daplin kayo highway. Pa! Ano na pa? Pagalingay pa? Ha? Pagalingay ni? Ay, itanumay? Pila po ni ka kuan pa? Pila po ni ka... Say mga kabaro, nasa papabiro yung mga kabaro. Oh! Tinay! Oh, sorry. Tinay! Hey! Pastilan, gatabok. Dali! Diyan lang ka. Dalang pet. Lapit siya ba? Apit aligsan. Pa, pila man to ka kabulan pa makuan? Mas makuha lang si Miliana. Ay pasabog. Oo. Ha? Tulang pang mapis. Oo. Tulo. Tulo? Ito, pero. Uy. O ni mga kabaro, no? Meron ako rin. Grabe gid no, sulit kadaghan. Katong pag palhin na mo sa Turil mga kabaro no, ang tag-iya po dito sa kuan. Tag-iya po itong kuan, daghang sili. Nalingaw po bindi bayaw mga kabaro no, among gi tawag ani, among gi tawag ani. Among gi kuan mga kabaro no, among gi harvest. Ano mga baro? Dagko ko lang sili mga baro. Tilawan na to. Ako si Sikalang mga baro. Yan, karon. Ano mga baro? Mag-content niyo mahin niya no? Mga ito yung palingki mga baro. Palingki sa Surala. Ang kano nagod kini ang Barrio 1 diri sa South Cotabato sa Banga. Ang pinakaduol diri sa Barrio 1 mga kabaro no, ang Surala mas mostly sila nagapamalingki dito sa Surala kaya naman mao may pinakaduol mga kabaro. Samantalag sa Banga murag layo sila nya gamay ra pug tinda sa Banga mga kabaro no. Mas daghan sa Surala. Daghan sila mapilian mga kabaro. Mao to nga didto gid sila ganahan mamalingki. Ngayapon. Nya daghan-daghan na pud ako na harvest mga kabaro no, pero kinahanglan sayangan mo ko kay mga daot ra mga kabaro. May gani kaya naabta na mo no. Nya. Oops. Hi te. Yumadto ko lang edit mga kabaro no, dito sa Tikas mga kabaro no. Dito sa tawagan ni dito sa sili mga kabaro. Lagi ni siya kay ano man isuod ni siya butilya. Wala ano eh. Halang-halang na mga kabaro. Shoutout day ko no sa taga South Cotabato. Mayad na adlaw sa inyo mga kabaro no. Nako diri sa South Cotabato no. Shoutout sa inyo tanan mga kabaro no.
Oops. Siguro mga kabaro, mga humana to ni. Oops. Halang na gini. Yeah. Ugba na puta padayon na mga kabaro no. Ug sayang man pud daghan man gud. Kaya pag hinugba na mga kabaro. Dako kasi nga punuan nga sili mga kabaro. Unya. Daghang kay bunga. Mo nga siyangan ko ba. Magtan-aw, mut nga. Tiyan ni sa kung ugangan nga laki mga kabaro no. Sili nga sili. Kugihan kay sila mananom diri ah. Nya. Oops. Uy ba na sili mga kabaro no? Kung ato ning hugto ning mga hinog mga kabaro kay namo ko diri sa hinog. Ang nami diri mga kabaro no, basig tingala mga kabaro nami diri ah. Namatay ako igsuon sa kuwang ugangan nga babae mga kabaro no. Mo to nga nami diri karon mga kabaro. Nya, natunong ko mga kabaro no, long weekend. Walay duty, kay kalag-kalag. Ito na kuyog gid ni mine. Kabaro. Baybay sili mga kabaro no, murag di na gid ako makakaya hurot. Kailan siguro mga kabaro no, kay murag agay. Okay. Oops. Okay. Tawa sa kinain. Banta? Yeah mga kabaro no, see you next vlog mga kabaro no, see you nya mga kabaro.